Unsay pasabot ani? Nanay nanguyab nimo? Bata pa galing ka? Nanay nanguyab nimo ha? Sulti ko. Kuan, di ka nang... Anay ka panguyab na ako. Gitagaan ko niya. Mga bata pa mo mag-uyab-uyab na mo. Eskwela mo tarong, ha? Dapat ang nasa inyo nahuna pag eskwela, dili uyab-uyab. Kabalo man ko, di studies man gyud. Tapos, di man gyud siya muundang. Uy, gusto gyud siya manguyab na ako ay. Iuli ni. Kung kisya nagatagani, iuli ni. O sige di, ako na iuli. Ugma din ako iuli. Dabi di, katong cash. Ako po nag i-appeal og uli. Naman ko'y cash appeal. Actually, nindot ba ni siya nga teddy bear gyud? Kabalo ka anak. Pwede man gud nga friends lang sa mo. Pwede mo getting to know each other. Pwede naman na friendly lang gud. Pwede naman na okay ra. Ay, sa ginaing nga serious lang gyud kayo. Friends lang, ana, pwede ra. Okay ra kayo na pwede ra. Kano sa man ako ma-meet ilang family? Ay, nag-usap. Like kag attitude di. Like kag attitude.